na akong yutot sis. Sis, oy. Pero sa magka-magpa-inject, dira para mo dako imong tutsoy O ba? ya, sis, oy, kung kanaang daghan na taghalin kay tubig ako. Eh, mabiti. Gilamok na lang tag diri, wapag gitay na halin ni ay. Basta nimo agi laki sis. Aw. Ano na sis? Sis, bi ka nang ugmahimo sis. Ako'y una sis. Ako'y aram ka gamay sis. Dako kong kag-yutot sis. Ako kay gamay raman kong Pero sa yutot. magpa-inject sis. Ano na sis, da ako. Sus, kinigay kong balhibo sa ilog sis. Wapa man gina ako ipaibot sis. Mahalan jud yung goodbye sis. Good. Sabay sis. Sis, ay. Pero abin mo sis, kanay mong paa sis. Layo na gina sa kuwan sis. Pinagawal-gawal mo gina sa dila sis. Ay, ganahan jud ko. Wala ka diyot sis ha. Basta nimo agi diri sis ba? May unta sis, mahalin ko sis kay papadjukit kaon din sis. Ay, gusto na kong sudlan niya akong muyatan. Umahalin ka tunga sa sis na. Ay sis, ugna lagi laki ron sis. Mahala lang yung pilay gaya bayad sis. Ako inuwaton sis. Ay, kay sis, ganahan yung kay ko nga ganang. Musang pakikit. Grabe, mahal na ako eh. Matay. Sige lang kung papurmaan niya. Ay, bakit mga babae? Daghan na kay kong natilawan. Klase-klase nga mga babae. Babaeng baka, babaeng kabaw, babaeng kanding, babaeng iro, iring. Sus, naapil pa yun. Katong iring akong gabirahan, kauras pang uho ko ah. Sige ta. Mas aga ko katilaw aning tao. Agay timing. Siyaro di madahan. Duha ka buo ko. Doktor ko pangalawas. Kulang sa gani, babae baka ni, tao baka gini. Puro mama na inapuwa. Ang usa nga. Sus, naingo man nagbangla ng usa. Mubukig suot. Pastilan. Sus, bunguton rin ba? Usa ka na. Di sila laki kay tapan mo sila niya. Siksip man yun na ng usa. Maya ni. Soy choy lang kong agi hey. Karon makapansin sila na ko ba? Sis, ay, sis mo. Sige lang sis. Ay, text. Hello, migo. Oh. Pili na migo kung asa imong gusto migo. Pilay mga price niya da. 150 lang. 150 na si migo. Hindi ba? Oy, ako migo, mahal ko migo. Kay Virgin pa kay ko. Virgin ka ako, Oh, gamay pa ko giyentat sa. Ako kay dako na mo butot pero Muramig kuan ka ng mura ni brikat nga. Inusin bunguton. Dayan sila mo naman yung mulimas mo. Uy, di ka kasalig sa mga babae. Bisan pati nora o kini ang bisan ko na ako'y balhibo pero sa tingin ka o ako'y muungan. Sus, sulilat na mata ninyo. ay sabal na lang okay. At least kana siya lamig na siya budala dito sa kama. Tunood na. Uy, sultihan na ka ang uban ng magpabalhibo magani. Uy, sultihan na ka. Magpatakas mo sila balhibo. Kini ako muungan di diri, muungan pa diri. Oh. Yes, Ay, sis. ayok ko gilara ha. Kay nakatisting ko pa yan mo. Dako pagbunan ko yan ko ah. Dako bas ko ah. Diri ka na ako dako pa sa bubunan. Kana ini noon kay murag tanaw na ko babae gyud. Uy, sultihan na ka na babae. Uy, mura na si babae tanawon pero ang tinuodan na dako pa nagbuhi na ko. Unsa? Uy, tinuod Kanira akong ikuan pero diri ubos. Ganang ka matanaw. Wa di ko sulti ni bagon. Pero ano lang kaniya? Kumino sa bigo bi. Kanang magpahanyo lang kumigo. Unsa man? Kanang ako'y mobayad nimo bi kay ganahan po ko anay muhang kana ang pumurmaron ay. Uy, miga. Ako na bahala. Ako na mabayad miga. Pero ibilin ko na pang bag. Ngayon mo tulisag na ako miga. Ay, akong dalag na aampingin na. Okay, bahala ni. Wait lang. Paugong. Kaya bahala sa kung sisa. Lamig mo na siya. Lamig na siya. Talang day, dili na ko ari day. Sige na miga. Day. Taxi! Taxi! Unong siyang taxi, oy! Pwede ng tamig ko! Pwede ng tamig ko!